Brothers and sisters, naay usa ka langgam diri sa Asia. Daghan siya dito sa Thailand, naasad sa Indonesia. Gitawag ni siya ang usa ka langgam og hornbill, no? Hornbill. Siguro ang uban familiar kung unsa ng hornbill nga langgam. Ang very distinct feature ana niya na siya murag sungay diri sa tumoy ba nga langgam ba. Anya taas og sungo, no? Siyempre, nindot kay siya ikog ug balhibo niya. Naasad siya nindot kay nga practice, very familiar, ug dugay na kay niyang gibuhat, ug mao kini kong breeding period na manganak na gali na ang hornbill. Naana siya paris nga hangtod na sa iyang kamatayon. Pasabot murag mga tao ba nga naay bana or naay asawa, mao na sila, no? The same thing kaning hornbill nga langgam. So partners for life ni sila. Now, kung mga anak na ang ilahang nest, no, asa mangitlog ang kining langgam nga hornbill, mangita kuno ni sila og taas kaayo nga kahoy, unya mangita kung nailungag, no? Kanabitang naman ay mga kahoy nga nailungag. O nya, adto sila mag-nest, no? Ilang itloganan. Unya, ang buhaton sa babae nga hornbill, mutago dito sa lungag, iyahan ng kuralan. Murag, ang buhaton nila, murag niya kapagahian na iyahang kinaon, niya iluwa sa langgam niya. Hangtod mo gamay na lang ang lungag para dili bitaw sila madisturbo sa mga predators, mga lain-laing mananap nga mopatay sa langgam. So, ang makita ra nimo ang suwang ra gyud ang kaning baba sa langgam ray magawas unya. Ang papa, ang lalaki nga langgam mo tiglaw sa inahan, no? Samtang nangitlog ang inahan, nagpadako sa iyang anak for 5 months. Nindot kayo siya nga very interesting nga langgam, no? So for 5 months, ang papa nga langgam magsigilaglaw sa inahan o sa iyang anak. Every day gud na. Ang problema, kung patyon ang langgam nga laki, unsa na may mahitabo atong bayi o iyang anak? Hindi naman makagawas, lisod man kay ila man ang gikoral, gipagamyan man nila. Sumabiyuda ang katong langgam. Luoy kayo. And according to that documentary, kung if ever mapatay gyud tinuod ang laki nga langgam, ang mahitabo kuno mamatay ang katong bayi o ang iyang anak. So dili lang mabiyuda ang bayi, kundi pwede sad siya nga mamatay gyud. Luoy kay, no? Mo na nga nagtan-aw ko atong documentary, makaingon jud ka nga mayo unta nga wala na mo patay ani mga langgama. Kay ang storya ni ining hornbill, brothers and sisters, no? Ako karon gamiton alang sa atong mensahe sa atong mga pagbasa. Labi na kung mabiyuda ang bayi nga hornbill. Kinsa na may mupangga, kinsa na may mulawg niya, kinsa na may magpadako sa anak. Kasagaran nga gali mamatay sad ang biyuda nga hornbill nga langgam. Karon sa ato ang mga pagbasa sa first reading, naasay biyuda, no? Nga gipakaon niya si Elias. Gilutuan niya, nakuyawan man kayo ang biyuda kay wala na lagi siya intay iluto. Wala na siya gamiton, wala na siya mga ingredients. Perting kuyawan niya. Nya, gi-assure siya ni Elias nga anaa siya maluto, no? Flour. Nga dili gud siya mahutdan, no? So bisan pa di ay sa iyang kakabus, bisan sa iyang kanahot, iyahag yung gilutuan si Elias para makakaon. Mao nang gigrasyahan siya. Giingnan siyang Elias nga di gud kamo maggutom. Tinuod jud sa ato ang unang pagbasa, wala gud gutmi ang katong usa ka biyuda dito sa Sarepta. Unya, sa ato asang ebanghelyo, gihisgot sad nga kasagaran sa mga biyuda atong panahon ni Jesus, no? Luoy kaayo, ilugan sila og yuta, mga properties, sa mga
Pariseo, no? Kaning mga magtutudlo sa balaod, usually kaning mga magtutudlo, mga Pariseo, mga Saduseo, mga scribes. Ya, luoy kayo ang kining mga biyuda. Kay, wa man na sila'y bana nga motabang nila, kay sa unang panahon, ang lalaki, maura gyud nay mo trabaho, mao na siya symbol of strength sa pamilya. Di ba karong mga adlaw, karong panahona, ang ato ang mga babay, working man sad. Di ba? Kadaghan ninyong mga working wives, sakto, di ba? Pero sa una, lisod kayo na makakita nga nagtrabaho, na ay kwarta ang mga biyuda, o mga asawa, kasagaran mga bana ragyod. Amo na, kung mamatay ang bana, mahimong biyuda ang asawa, luoy kayo sila. Mao na karon ato yung nadunggan kung unsa gyud kaluoy ang sitwasyon sa biyuda. Posible gyud nga mahimo pa gyud silang way nahot kay mao lagi lisod kay pangitag trabaho hangtod wala nay kwarta. Mabitaw nang very much impressed si Jesus nga nakit-an niya ang usa ka biyuda nga nihugyod og duha ka dako, no? Kwarta niya nga gitiguman gamay ra kayo pero ni halad pa gyud siya sa templo. Nya mao nang niingon si Jesus nga kanang biyudaha, bisag kabos siya gihatag niyang tanan ang alang sa templo. Mao nang kaluy-an siya sa Dios sa tanan nga mga nanghatag, siya may pinakaimportanteng nanghatag. Kuna kung tanawo na to ang sitwasyon karon sa mga biyuda atong gihisgutan karon, brothers and sisters. Una sa tanan nga mga nabiyuda, nga naadiri, nga mga naminaw, o dili lang biyuda, hasta mga biyudo. No? Makahibaw gyud ta unsay gibati sa usa ka tawo nga nabiyuda o nabiyudo. Dili lalim. Muna kinahanglan ta og tabang, kinahanglan ta og suporta. Ang mensahe karon sa Dios niingon gyud nga bisan pag mabiyuda o mabiyudo or nagkalisod sa kinabuhi, anaa gihapon ang Dios motabang kanato. Kay ang kaluoy sa Dios, no? Dako kaayo labi na sa mga nagkinahanglan og tabang. Mo na, brothers and sisters, alang sa tanan nga mga nagkalisod karon, ang Ginoo anaa gihapon. Mao nang ayaw lang gyud kawagtang pagsalig. Bisag katong mga nahimo ng kabus, nagkuwang na gyud ang kwarta. Karon na ba sa pandemic, brothers and sisters, no? Naara bagay mga tao, dili lang mga biyuda o biyudo, kung dili katong nagkalisod gyud pangitag trabaho. Ay uban nga dili na gyud ang ilang kumpanya makasugakod sa ilahang alkansi, mao nang nag-close down. So ang mga trabahante unsa may mahitabo? Wala na trabaho. I don't know, basin siguro diri sa Suba, Pasil, na asay ubay-ubay nga walay trabaho. Huh? And all over the world, maunay panghitabo karon sa pandemya. Nya, makaingon ba ta nga gibiyaan ta sa Ginoo sa atong kalisod? Gibiyaan ba ang mga biyuda, mga biyudo, mga pobre, mga way nahot, walay income, walay trabaho, mga nangaguol, no? Kaya ba mo, brothers and sisters, it's unfair to say nga ang Ginoo gibiyaan ta. That's wrong. Kaya bisan sa atong kalisod, anaagya po ng Diyos. Mao na, sa ato karon nga santos nga misa, gipahinumduman kita sa Ginoo, di giday tabiyaan, dako kay iyang kaluoy sa mga nagkalisod. Mao na atong hinumduman. Busa, kung pareho sa mga biyuda, pareho sa mga walay kwarta, mga kabos, mga nagkalisod, mga namatyan, sa tibuok kalibutan, brothers and sisters, salig lang yun. Kay naara gihapon ang Diyos. Dili ta niya biyaan. No? Dili ta niya biyaan. Manindog ang tanan.